Kritikal ang usa sa duha ka mga propsmen sa Carcar City Contingent sa Sinulog 2026 human sila matagak sa truck di karga nga gikargahan sa ilang mga props. Ang update ni ini sa live report ni Fem Ridumabo. Fem? Ses, nahitabo ang disgrasya pasado las 8 gabi. Sa dihang pabalik na sila sa Carcar City, human nasangit ang props sa nagyungyong nga telco wire. Sa dihang nagsubay sila sa National Highway sa Barangay Lawaan 3, Talisay City. Nakahila kining 50 anyos nga si Emmanuel, driver sa truck. Human masayod sa rehaguman sa duha nila ka mga kauban. Kritikal matud pa ang 38 anyos nga sa mga propsmen. Samtang ang laing usa nabalian sa wang bahin sa iyang bukton. Nangayo siya og pasaylo sa duha og sa mga pamilya ni ini. Worried ka sa kondisyon sa duha. Ori ko pa, ma'am. Mitrong kaod at mantin yung pahilog sa kilong sa tagtungod pamilya sa kung nakuanan niya. Disgrasya man yun. 5 ang sakay sa truck, ang usa galingkod sa passenger seat, samtang ang tulo nga naa sa likod sa truck uban sa mga props. Ang tulo mo oy tikpaybaw kung makaagi sila og mga wire ug kable nga ubos nga makasangit sa ilang mga props. Hinaylang matod pa ang dagan sa truck, ilabi na nga ga-convoy sila sa ilang mga kauban. Matod ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kung City Todak, nga ang truck gikan sa dakbayan sa Subo, gikan ni pahigayon sa ilang repeat performance. Human midaog ang Carcar City, isip third placer sa sinulog-based category. Apan samtang nagdaga ng convoy, nasangit ang ilang props sa nagyungyong nga wire diha sa National Highway sa Barangay Lawaan 3 sa Talisay City. Nainat og milabtik kini sa backdraft og props nga maoy hinungdan sa pagkalagpot sa duha ka mga propsmen nga nabandahan ni ini. Nakugang na lang si Emmanuel human nakadungog og lagubo ug naungot na ang gibanihon niyang truck tungod sa wire. Nagkasangit-sangit na siya sa wire. Unya, kana silang duha, nagdaan nagkahoy, may tig sango sa wire bitaw, tig kuhit. Nya mo narman ng kuan nga sama na okay ra na magsigir mo kog hunong-hunong kay masabod lagi mo to ngay ni kuwel siya okay ra nya sige laras okay ra ni kalit na sig murag gipugngan ang contract murag gipugngan ba nasabod na dito nya wala sila kabantay kay sigir man sila tabi wala kabantay murag sige pugngan murag giinat ba nya kalit pugno nag-union ang wires so dako sad kay posibilidad nga kato may naigo gyud sa katong props. Usa sa mga biktima ani mo ay medyo nagrabihan kay pagkatagak ang ihag yung ulo mo ay unang na dapat diasdan. Gikustodiya sa traffic police and driver sa truck samtang nagpaabo sa desisyon sa pamilya sa duha ka biktima. Giabaga sa Carcar City Government ang gasto sa pagpatambal sa duha ka mga propsmen. Gisubay karon kung si kinsa ang tag-iya sa nagyungyong nga telco wire. Subling gimugatan sa konseho sa dakbayan sa Talisay ang gipatuman nilang one pole policy. Kinibitaw ang mga telcos companies no dapat vigilant sa kita sila ilag yung tan-awon ug sa mga problema sa mga ilahang lugar o ilang areas of responsibility nila para malikay po taon sa diskusya ang atong mga igsuong mga motorista. Mas maayo gid nga na ay kinibitaw ang gitawag og one pole policy kay usar gyud ka agency nga atong maduol para nga makuan din nato ang ma-address nito ang problema. Sa samtang gisubay sa Talisay City Police ug City Toda kung kinsay tag-iya sa kung kinsa nga telecommunication company ang nag-iya sa nagyungyong nga wire ila sab gitun-an kung unsay posibleng tulubagon sa maong telco sa maong disgrasya. Ses, Daghang salamat, Fem Ridumabo.